Usa ka lumadnong sinema ang milambo sa usa ka parte sa Mindanao, tunga sa mga kabundukan o kun asa walay sinehan. Batanon pa ang ilang sinema, mga salidang gama sa mga estudyante, magtutudlo ug trabahante, mga madasigon ug produktibong lumulupyo sa probinsya. Ang mga salida ginapasundayag sa usa ka 20-foot projector screen nga malantawan sa katawan sa Municipal Plaza sa Nabunturan, ang sentro sa Davao de Oro. Dili kakahitabo kada tuig ang Nabunturan Independent Film Exhibition o NABI Filmex nga karong tuiga ni selebrar og ikanapulo ka tuig. Kay walay sinehan diri, NABI Filmex ang higayon nga magkatapok-tapok ang katawhan sa paglanta og salida. Compostela Valley ang naandang ngalan sa Davao de Oro. Ang pag-ili sa probinsya sa iyang pangalan murag simbolikong pakighiusa sa kinatibuk ang Davao Region kung asa tanang probinsya na ay ngalan nga Davao. Pero haumpod kini nga desisyon tungod kay ang buot pasabot sa Oro, Bulawan, kung asang probinsya adunahan. Maong dili katingalahan nga mahisgutan ang Minang Bulawan sa mga salida gikan sa Davao de Oro. Ang probinsya ang naay pinakadakong deposito sa Bulawan sa nasod. Bahin sa unsa? Itong bahin area ba? Ay, wala. Sa short film na pasuon na gama ni Brian Jimenez, kung asa posibleng unang nahisgutan ang pagminas sa ilang lokalidad, makita ang Bulawang gidaginot pag-ayos sa mga taong nangita niini. Usahay, ang bilis sa Bulawan, kinabuhing nakabsan. Sa pasuon, hinay-hinay tang pasudlon sa usa ka wa mailhing teritoryo kung asa mailhan nato ang laking wa takahibaw ug unsa ang gipangita. Nangayam ka kini tungod kay naghawid siyag pistola. Mahimantayon siya sa iyang mga lihok. Ang mga butil sa Bulawan nga iyang nakita sa suba, posibleng naanod gikan sa mga small scale nga mina sa kasikpit nga lugar. Nidayo siyag sentro aron sayron ang bilis sa iyang nakitang Bulawan. Pero sa pagpakatinuod sa titulo sa salida, ang sunod nga mga mahitabo magpakita sa kahakog sa tao. Ang iyang amigo ug ang usa ka buyer namasin pod ug swerteng naangkonan niya. Bayolente ang pakigtigi aron lang maangkon ang Bulawan. Mipuwa ang suba ug nailisan ang sidlak sa Bulawan sa dugo nga nabubo. Sa madugong pakigbisog, naugom ang kasakit, ang pag-antos di madunggan sa halapad nga kawanangan. Ang yuta nga gidaro o gimina, saksi sa mga hilom na kamatayon. Ang pakigbisog sa desenteng pagpanginabuhi mas labaw nga masinati mismo sa mga minahan. Gikan sa mga patag sa pasuon, mupailalom kita sa mga kuweba sa mina sa Makaakar. Short film ni Jelford Teves. Kipakita sa salida ang usa ka aspeto sa way kasiguraduhang trabaho sa mina. Ang mga laborer sa salida miatubang sad og laing hulga. Ang hulga sa sakit nga HIV nga makuha sa diluwas nga pakigilawas. Maskin wag ipakita ang backstory sa bidang karakter, nagpokus ang salida sa pagpresenta sa usa ka problemang nanginahanglan og dinaliang solusyon. Makaingon ka nga ang salida ni gamit og dokumentaryong disiplina, labi na paunsa gipresenta ang mga eksena. Mabati nato ang kakapoy ug riskong giatubang sa mga minero sa pagbungkal ug paghakot sa mga yuta sa minahan. Mamahimong mapamove-an pa ang pagpadagan sa istorya sa salida ug ang pagkabuot sa punto niini. Pero tumong ni Teves nga kita mulusbog sad sa kalisod ug karisko sa trabaho sa minahan. Kung asa di maugdaw ang kasaba sa pagpiko sa espasyong dulom ug hagipot. Nahitabo ang istorya sa Makaakar sa Mount Tiwalwal, bundok nga adunahan sa Bulawan sa lungsod sa Moncayo. Ang ubang hugaw sa mina mudaos-dos padung sa suba sa nabok.
Nabok ang titulo sa short film ni Rodel Jr. Arteaga. Ang ulahing salida bahin sa hisgutan ng Mina nga gipasundayag sa Nabi Filmex. Ang nabok ang nakadaog og best film ni aging tuig. Bata ang bida sa nabok, mga anak sa minero. Makita nato silang nangaligo og nagdula-dula sa suba kun asa gapangita pod ang ilang mga amahan ug bulawan. Wala ka tuig na ang milabay human ang pasuon ni Brian Jimenez. Pero sa pag-abri sa salidang nabok, pamilyar ang mga eksenang makitaan. Halapad na yuta, ang suba. Gisundan sa nabok ang malas gagakahitabo sa mga taong nangitag bulawan sama sa mga short films nga atong nahisgutan. Boom, paliton ako ng bato imong higunitan og 4,000. Sa nabok, ang minerong miilog sa bulawan nga nakitaan sa mga bata nakulatahan. Apan ang bata nga si Miguel, wa nakahibaw sa bili sa bulawan, padayon ang pagpanghimakak. Apan sa tungang kagabhion, ilambay ni Miguel ang bulawan pabalik sa suba. Kuyaw ang aktong paglabay. Mahimong dala kini sa pagka-inosente sa kabataan, pero radikal nga resolusyon. Kupot ang sulo sa tunga sa kangit-ngit. Ang pagsalikoy sa bata murag nagpabiling remedyo sa mga sakit sa katilingban, hinungdan sa kapitalistang kahakog, ugat sa katalagmang nasinati. Murag ihagit kita nga mobalik sa atong pagkabatanon kung asa di patahakog. Kung kanus agahari ang kalinaw, sawa pa niabot ang industriyang mina ug ang agresibong kalambuan nga nagdala og katalagman sa kabukiran. Gawas sa way sigurong pagpanarbaho sa mina nga nahisgutan sa mga short films, makita pod ang nawong sa kapitos sa laing parte sa lungsod, partikular na sa salida ni Mary Ann Gabisan na tamiaw. Pinaagi sa kasinatian sa usa ka inahan nga si Igi, makita nato ang di maayong resulta sa pagpadagan sa usa ka social welfare nga programa nga alang unta sa poorest of the poor. Mayong buntag mga suging tigpaminaw ni na sa atong mga programa ang hinaghatag paglaom alang sa mga kapos nato nga mga higala diri sa lungsod sa Moncayo. Ang tamiaw posibleng pinakaunang salida nga nagtuki sa hisgutan ng 4Ps o ang Pantawid Pamilyang Pilipino program sa gobyerno. Gikan sa ilang balay padung sa sentro, atong masundan si Igi sa iyang pagkuha sa cash aid. Sama ni Teves sa makaakar, naggamit si Gabisan og mga teknik sa dokumentaryo kung asa mas mapagawas pa ang pagkatinuod sa istorya sa salida. Si Igi tinuod nga lumulupyo sa lungsod ug beneficiary sa 4Ps program sama sa mga residente ni ining dapita nga labot sa salida, wala sila'y background sa pag-arte. Sa dagan sa salida, makita nato nga mogawas ang pagpahimulos. Nahimong murag mga transaksyon na lamang ang atong relasyon sa isig ka tawo. Miski ang usa ka kagawad, nangayo pa og bahin kay Igi, pinaagi sa driver sa Skylab kay kuno kini gipasulod sa 4Ps program. Kipakita ni Gabisan sa iyang salida ang dako nga kasayop sa mga sistema o ahensya nga nagtugot nga mahitabo kining mga inhustisya sa kabukiran. Klarong pag-akusa nga gipamalundungan sab nga realidad sa mga short films na atong nahisgutan maski pa dili kini direkta. Mga salidang nagpakita sa adlaw-adlaw nga kinabuhi sa mga tawo. Kaya may kay bukas. Inya na nakpalitra taon niya. Bayad sa atong utang ha. Kinaiya sa mga salidang gikan sa rehiyon gawa sa sentro ang kasinatian sa lugar nga gilangkuban niini. Makita nato ni sa mga salidang gama sa Davao de Oro, partikular na mga short films may tungod sa mining, inhustisya o kapitos sa kabukiran. Mabatian nato ang dagan sa kinabuhi sa probinsya, pinaagi ni ining mga salida ug sa mga estetikong gigamit sa mga filmmakers. Nakatabang ang dili paspas nga pag-edit, ang natural nga pagpresenta sa mga eksena, nga daling makarelate ang mga katawhan.
epektibo ang paggamit sa kahilom nga naghatag sa ato og babad nga eksperyensya. Ang mga lokal nga audience murag nagtan-aw sa ilang kasinatian sa ilang kinabuhi. Pinaagi sa mga imahe sa kabukiran, gipresenta sa mga short films ang realidad nga naa sa daplin. Ang mga tagagawas kaanyag ra ang makita. Apan gihulagway sa mga lumadnong filmmakers ang kabukiran, isip usa ka espasyo kung asa ga kahitabo sa tago ang mga katalagman. Kung wala kita, nagtan-aw og tarong. Ano ma? Bigat.